Adventure po diri guys da. Bato mo gid ni. Bato gini sir? Bato. Tagahian ni pagkuan sa. Nailang breeding Develop area. ko lang daan ano ba ko. Manual ninyo pagkuan. Lain-lain lang ang kuan mga Kada kuan lahi lang. Unsa to pangalan sa inyong farm gani sir? GPS farming, JPS. JPS Farm. Oh no. Daghan-daghan na gid inyong kuan. Ako'y dungtaw. Yung tao. Oh, wala. Kulad. Ano to? Unsay goal ninyo diri ma'am? Kuan mo diri mag Magresto farm to mo, table. ma'am? Magresto mo? Coffee shop. Coming soon. Coffee shop. Then kanang pwede kayo makuha og itlog. Pwede kayo mo pick og itlog mo i-baligya. Harvest. Tapos yung garden sa pikas, pwede ikaw po mo pick Pick sa sa mo. Farm to table guys, farm to table ilang goal diri. Pwede po ka mapaluto og manok. Magsugod na taghakot no. So soda to sa atong mahiwagang crate. Dire una maghakot ko dito og laki. So ikarga ni nato ang mga laki una. Upat kay ngon ani guys. Check na to physically. Wa dagko kay sila. So proceed na po ta sa ikaduha na to nga crate. Oh, ngone. Tangtong ador. Check. Libya. Ring. Let's go na. Last na lang ni. Duha. Kalahos na rin naman sa kianan kay. Mubiyahin namin kay alas 6. Late na. Oh. Ada. Ato ni sa may Banawa dapit Pamutan. Trail no. Labangon mi agi. Oh, let's go lab. Hakot na mi guys. Lahos tas babaw lab. So karga na. 1. Okay. Batch number 4 nagsugod na taog mang hatod no. So kuan ni sila kabok 20 pieces ra ni. Going to Pamutan trail natong hikingana nato ba. No? Let's go. So guys, naa na mi dapit sa may buhisa no. Dire di ato ato ang client usa. Familiar ta dire guys kay arita mag hiking no. Guys, padulhog na mi sa ilang ma'am. Adventure po na among kuanda. Amo ang gideliveran dire guys. Medyo tricky iyahang kuan. Iyahang farm dapit pero nila tragdaan oh. Tanawa ninyo na yung mga farm di makita ninyo. Amo san panao guys no. Abot na to dire sa unsa ni lugar na dire? Pamutan. Oh, Pamutan dai gihapon Ana ni nag-trail oh. Asa ka sa amin dire ha? Oh, ana boys, tanawa ko kusgan kayo. Giarsa ang kuan. Isa ka crate. Okay ka lab? Oh, nya kami ador da. Web da lab. Saka ta ra bisag asa. Am day sapa dire din sa agi dira. Oh, patay lab. Bantay lab kay nay kuan diari. So daan na mo guys. Agi mig kuan sapa. Hintay ha. Okay. Okay. Okay, saka ko. Let's go. Adventure po diri guys da. Ato ra. Dutag bio nila diri la ba? Ang bio na mo guys. Choy kayo. Whew. Oh, sayo po may pasingot. Ingna kog kutas la ba? Oo, di ka kita no. Ikaw dire ka ha. Ikaw dire. Dire butang sa nato. Ara. Laban lang niya nag-croaks. Dara guys, nindot kay ilahang lugar dire. Okay. Giyano ramang busing. Tangason kay tanan. Dara tong deliveran guys. Si ma'am ko siya pagay pangani ma'am. Baby. Phoebe di ayog si sir. Manay pa. Jess oh. Hello. Ilahan ng farm. Hello, Rodak. Baho pa may ite. Naani sa Pamutan no? Pamutan. Bukawi. Napo. Decide pila ni tanang kabok 20. 20 ra. 14 ka. Kasi kabay. Size ka ba yi? Unom ka lang. Nanalagi ng tubig ko na igawa sa palihog ng butanganan. Lala. Gawin lagi sila. Oo kay ang bayi Laki. gilahi man no. Kumaldito ang laki, kuan nilang hikti. Diha lang gyapon sud. Makuha na sila. Indota kog to, kuan yung batuganan tubo magyud. Murag Pang matagalan. Pang matagalan man gini. Tighana din ninyong manok oy. Abot
ubos. Oh, na pa sila silky oh. Kanindot Abot pa dito sa diri. ubos ang manok. Dugay-dugay na yung farm, ma'am. Ito mga na-develop gid siya mga magduha naman mi katuig. Dire. Oo. Bago-bago pa. Pero pag sugod gid na mo ginagmay pa ang manok hangtod nagkuan. Ngan, unsa ninyo ha? Risto na mo risto dire. Wala. Unsa rin consumption? Oh, kalingawan. Oo. Lingaw. Lingaw nga kuan. Lingaw-lingaw na ang problema. Pinindot nga area eh. Mura gasto mo kayo yung kuan, inyong chicken coop. Gasto kayo, no? Kay Gasto. ang Pero inyoha naman po, ang problema. yuta. Wala man, bully laging lucky yun. Ilahi ng lucky or ihita na sila. Masanay ra na. Dili, makuha niya ma'am. Mamatay niya ng bayi. Mautong rob na sila. Mao ba? Oh, mas may hiktan. Or i-separate lang sa atin para insod igagabi eh. Oh na, bully kaayo. Dagko ra ba kayo ng laki? Butang ang laki. Oh, Sana yung imong laki, puti lagi. kuan, dominant gihapon na. Dominant CZ nga hybrid. Hybrid na puro. Kani nga line, dominant CZ. Kini sila. Czech Republic kung nagikan. Wow. Oy, asa na to malimta tong tagag freebies na tayo freebies. Okay na mo sa kuan niya. Natay Multilights Premium, ihatag nila man itong gamit nga vitamins. Hello, it's manok eh. Kuan ni siya kanang morning lang ni ihatagot. Na may dosage. Na may dosage niya kani pang booster ni siya. Unya na lang kung mag-itlog na sila. Breeder, pwede na breeder. Reklamo akong bantayan ni kay siya, ma'am. Unsaon? Kaya naanad man mig 1,000. Maura na. Maura na sila. Oh. Kailan freebies mo na to, no? Salamat kayo. Oh, welcome. Salamat sa Medyo pan dere ka ng adventure ay nagpadong dere guys kay. Pero familiar ko sa pamutan kay mag-hike man ko dere. Oh. Hike man na ko. Every Sunday naman mi diri. Pila ni ka heads tanan imong kuan? Wa ko nag-count. 400 plus. Wala ko i-count na nga na ko Amerikana oh. Ah. Pero na crossbreed na siya Weekly medyo sa kaning itom na ko black astrolorp kay namatay ang laki. Namatay ang laki. Daghan na yun. Abot na 400 kape nilang manok guys. Napadris ubos oh. Daghan kayo. Buli ko kay separate. Dili. Separate na silang tangkal. Sila na anak. Oh. Oh. Nya, oh. Shh. Ato kuhaon be. Makasod ko diha. Oh. Ah, sige katala yan. Frank! Alin ka, Frank? 2 years na mo gasugod. Oh, 2 years. 2 years. Mga 2 years na. Ah. Frank, dali sa... So sa 2 years gasto pa no. Ah, grabe. Mingon na siya. Mingon na siya. Wow, man tayo ROI. 3 years, 4 years. Sa na ng ROI. So atong i-check gamay ilahang ko Andre. Quick. Naay din ha. Four. Mutabok sa, basin mutabok sa Orpington. Lamat Mag-away to sa- sila. Nasa kilid, oh. Quick tour na to dire ilang ko na mga BA, Amerikana, heritage ila ha dire. Ila ano pag gyana dire. Tara oh, heritage. Ilahang area. Bato mo gyud ni bato gini sir. Bato. Tagahian ni pagkuan sa. Na ilang breeding area. Di area. Manual ninyo pagkuan. Gilain-lain lang ang kuan, mga Hindi tayo. Unsa daw pangalan sa inyong farm gani sir? GPS farming. JPS. JPS Farm. Oh no eh. Daghan-daghan na gid inyong kuan. Nakoy dungtaw. Yung tao. Wala, collagen tiila na, collagen. Mana ilahang mga manok Rhode Island Red. Ala, kaluoy. Ayla na ipakita kay. Good morning. Good morning. Na may mga bisita. Lagi. Dara. Ilang kuan. Ada pa magid diri? May buntag. Taptan magbisita. Mayang gunta. Daghan day mong tao diri, ma'am. Daghan kag tao. Aw, karon. Cordoba, mga kauban na mo. Ah, Cordoba. Oh. Asa mas Cordoba? Cordoba dapat. Babag-uno man ko. Doon na si Silex. Oh. Doon na sa si Silex. Oh, nako sa pulok. Pero ako manukan. Say hi to the vlog. Nam lagi afam lagi. Oo, kauban na mo. Ah. Ano pa oh? Unsay goal ninyo diri ma'am? Kuan mo diri mag farm to table, magresto mo? Coffee shop. Coming soon. Johnson coffee shop then kanang pwede ikay mo kuha og itlog. Ikay mo pick og itlog mo ibaligya. Napod ni garden sa Pikas, pwede ikaw pod mo pick sa garden. Farm to table guys, farm to table ilang goal diri. Pwede pod ka magpaluto og manok.
Nga mo daghang drama. Daka kay kog laki. Bitaw. Mo Ano nang- ano sa amo mo kuan sa public wa pay plano? Wala pa. Open. Well, sige na yung mga follower na ko Ang makita. itlog dag na nami Ano ba mga yun? kuan. Develop pa, develop. Under ano kuan pod study no. Maligyan nami sa itlog sa mga friends lang sa kay dili pa man ingana kadaghan. Grabe naman din yung population sa manok mamoy. Na, Ganda grabe. na. Mo ito nag-ihaw meron kay na problema ko daghang kay laki kas kay bahog. Kasi kikinig feeds ko nani. Sige lang. Sus kutas sa feeds diri. Mahaw sa utlan. Awa guys, daghan kayo diri oh. Na klasik-klasing heritage nila. Karon ginyarong gatingog, nara ay. Klaro kay na itawag gyud na niya. Bird. Kana na Turkey sila oh. Pila area niya diri sir? 6,000 square meter ni. Bali Bali ang area is 3,000 ang sa manok din, ang garden, ang kuan, ang magulay 3,000 din. Kung mga na ilang kuan guys, breeding, farm to table ilahang kuan. Diri ra ni Cebu pamutan. Sitio Bukawi. Oh, si Tio Bukawi kung ganahan mo adventure dire. Ari tanan ang adventure gyud. Na dire trail, bike. Yari dayon mo dire lahos. Pangaon mo dire. Kay healthy kay ning mga pagkaon o farm produce nilang ma'am. Kan kaayo ay. 4,000 daghan-daghan na gyud. Oh, awa mo na ilang farm diha sa ubos. 400 flock na gyud. Daghan-daghan na gyud. Thank you. Paldo na po ta guys. Paldo. Oh, paldo na po ta. Karon sige pa mo gasto ani ma'am. 2 years. So sabi nag sige mo develop. Nang gasto kay So guys, diri lang ta kutob sa ato ang RTL delivery dire sa Pamutan, Cebu City, layo katag naabdan. Sila ni ma'am ug sir. Thank you, ma'am, sir ha. Thank you. Happy farming ninyo tanan. Happy farming. Bye.